LGU to take on. Nindot mo nila okay. Oh, nindot. Sadya ba sadya? Ah, Sadya. wow. Nindot rin. Murag pikak. Oo. Pikak mo daw. Oo. Ha? Nindot. Pikak mo ba? Ah. Ang labing maayo, duwawuta ang bilet. Ang layo, duwawuta ang bilet. Transfer na ni mo ta. Buhol ba dyan lang siguro? Dungan rin sila oh. Transfer mo ni. Mayom na jaw. Mura pa sandi lang. Nabilang kerinking. Bibo na. Oh, kerinking nila na. May kerinking. Mayroon na tanong yan ito. Ila hari sunod gani. Tapos kita sa pag-aaral. Maria, sa bata ni Jesus, mamauli na kita.
Lah, yo. Ang mapagod sa palit nila. Once again, entry number 4 from MTC Next for Chloe, LGU2.